Nailhan na sa Police Station 11 sa Cebu City Police Office ang riding in tandem nga gayong nanulis og usa ka lalaki sa may Enriquez Compound, Barangay Punta Princesa, Dakbayan sa Sugbo, alas 11:40 sa buntag niadtong Domingo, Hulyo 30. Ang maong riding in tandem nailhang si Giselle Banson, 43 anyos, nga mulupyo sa Barangay Kiyot, Dakbayan sa Sugbo. Kinsa mo'y nagmaneho sa motorsiklo. Samtang ang backride ni ini maong iyang uyab nga nailhan sa pangalang Erika. Ang manag-uyab na himong viral sa social media. Human sila nga nakuhaan sa CCTV sa barangay. Pipila ka gutlo human usab sila nanuli sa biktima nga nailang si Brian Labrador. Matod ni Police Major Angelito Balicer, ang hepe sa Police Station 10 sa CCPO, nga ilang nailhan ang mga suspitsado human nga adunay kaila ang kapulisan nga kolektor og motorsiklo nga mo'y positibong maila ni Banson. Si Erika usab nailhan sa kapulisan human nga kanunay kini magbisitaan sa ilang police station niadto. Human nga nasikop ang kapuyo niini kaniadto nga gitumbok usab nga usa ka drug personality. Nasayran nga ang biktimang si Labrador, padulong na untang pauli sa iyang pinuyanan dihang kalit nga gihunungan sa mga sospek o girikisa. Human ini gikuha ang iyang bag nga anunay sa laping mo kantidad og dulan sa 5,000 pesos og cellphone. Gingong nagpaila usab si Banson nga asit usab sa usa ka ahensya sa gobyerno. Matod pa niya, gikan daw siya nagkakaog ang iyang tuyo magpaibot siya og ngipon. Nya kay nautdan man og priority number siya mo tong nangita siya og lain nga dentist para sa iyang ngipon. Unya close man mao nga nakadesisyonan siya nga mo pauli. Nagsakay siya og e-bike o pag-abot niya sa lugar. Igor siya nagasuan sa lugar, gikalit daw siya og rekisa. Human mailhi dali unta ang isubay sa kapulisan ang posibleng himutangan sa mga suspitsado apan wala na kini sa ilang gipuy-an. Bisan pa niini, gikatak na gyapon sila nga pasakan og kaso sa kapulisan gumikan sa ilang nabuhat nga krimen. Gihulagway ang suspitsadong si Banson nga badlungon sa ilang lugar. Katong incident nga pagbuto ani sa social media, ma'am, ipaluhat ni sa tropa gani nakakuyog pa ko ani kay gilukit po namo ang lugar man ba niya. Tungod kay na-publish na siguro sa media, nakabantay ni sibat na. Kay duha ra mo gitaganan aning i-post dito. Sir, unsay kaso? Ha? Unsay kaso i-file, sir? Amo pag i-assist ron, ma'am, ang tinuod nga istorya kay di aman siya diri, ma'am. Kini kong kuan gud nang isuwat niya sa IRF kay kuan ra siya murag mubo ra kay siya ba. Mo na nga naa naman siya nga rikaron ang full nga story mapangutanan mo aron ma-assist po namo unsa di appropriate nga kaso i-file niya. Kini si Greggy Magdadaro alang sa My TV Cebu.